Maayong adlaw mga kaigsunan. Aniya kita karon sa Maroon Farm nga di na nakita na po nato ang lain na pong panalangin gihatag sa Ginoo. So atong aging video yung nakita ang kasaba, karon na pod ang mais. So aniya atong mga kaubanan karon. Nagkalingan na sila og hinlo sa maong mais uban sa ato ang Bishop Belisario Gabuliabo maoy nagtukod ni ining foundation nga Rizal's New Jerusalem Foundation Incorporated. Pinaagi sa atong Bishop, nakabaton kita og foundation nga andam nga mutabang sa mga tawong nanginahanglan. So isip usa ka foundation na nag-usa kami niini aron sa buhat o pagtinabangay sa maong Maroon Farm, sa amo ang Maroon Farm. Kita gyud ninyo nga ubay-ubay gyud ang ato ang panalangin. So dira gyud nato makita may kigsunan nga ang Ginoo nagauban ug nagagabay gyud sa usa ka pundok. Kay diha man makita ang panalangin. Pasalamaton kita nga gitagaan ta niya og mga maayong abot sa ato ang tanom gikan sa Maroon Farm. Okay. Ito mga kaubanan na. So daghan kay salamat pagsuonana sa inyong pagsubaybay o pagtan-aw niini nga video. May God bless.